Adunay usa ka buutan nga iro ug sinaligan siyang amo nga babayi. Gani usahay kini nga iro mo'y bilinan sa anak sa iyang amo sa diyang mulakaw na iyang amo. Usa ka panahon niya na samtang ang iyang amo naay gilakaw. So gibili na pod ang iyang anak ngadto sa usa ka iro niya nga butan ug sinaligan. So sa pagbalik niya, natingala siya kay adunay mga dugo nga nagkalat dito sa salog. Dayon paglantaw na dito sa kwarto, nakita niyang ero niya nga naay mga dugo sa naong. So misulod siya hunahuna nga gikaon ang iyang anak kay wala na po dito sa higdaanan. So ang iyang gibuhat tungod siyang kasuko, nagkuha siya og sundang iyang gipatay ang ero niya. Dayon iya ang gipangitay ang anak kay basig napay nabilin nga parte sa lawas. So sa paglantaw niya ilalom sa katre, nakita iyang anak dito nga buhi. So natingala siya na nagbuhi man eh. So pag